sa Tangub City, una ang Ginoo. Una ang Ginoo sa kanunay. Hello everyone! Praise the Lord! Buhi ug himsog sa gihapon kita karon. As usual, ating ipaabot kaninyo ang mga good news, mga updates, mga kasayuran sa nagkalain-laing programa, proyekto ug serbisyo nga nagpakita ug nagpabati sa tiunay nga paghatag ug dili ug pagmahal sa katawhan sa Tangub ug sa probinsya sa Misamis Occidental. This is Yanong Balita sa Asenso TV. Tanggubanon, Misnon, ready na, ready na? Tangub City, malampusong gisaulog ang kapistahan ni Senyor San Miguel Arcangel. Pinaagi sa panaghiusa, pasalamat ug kasadya. For more, let us watch this. Napuno sa kalipay o kalinaw ang Tangub ni adtong September 29, 2025 sa kapistahan ni Senyor San Miguel Arcangel. Usa ka pagsaulog nga naghiusa sa debosyon ug lokal nga kultura. Gisugdan kini sa Thanksgiving Mass nga gipanguluhan ni Archbishop Martin S. Humuwa Didi, gisundan sa prosesyon sa karosa uban sa pagbendisyon sa mga pari. Nagtanyag usab og kalingawan ang sayaw sa panaghiusa nga giapilan sa mga elementarya diin nahimong mananaog ang Tangub City Central School. Gisundan kini sa halad sayaw pasalamat nga giapilan sa sekundarya ug kolehiyo nga nagpasundayag sa arte ug debosyon. Usa sa ginahulat sa katawhan mao ang fireworks display ug nasundan sa pesta sa nayon nga pasigugdahan sa mga lokal nga performers, ang Cardiophonics Band, comedy show ni Wang Ising ug ang Kalumad Band nga naghatag og kabibo ug kasadya. Ang pista nagpamatuod sa dakong pagtuog panaghiusa sa mga Tanggubanon. Pundasyon sa usa ka malinawon ug malungtaron nga komunidad. Kini si Rica Mabaso sa Yanong Balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. Pasok sa top 3 sa sayaw sa panaghiusa ang Tangub City Central School, Maloro Integrated School ug Lorenzo Tan MCS. For more, ato kining saksihan. Gipahigayon ang sayaw sa panaghiusa competition niadtong Setyembre 29, 2025 atol sa kapistahan sa patron sa dakbayan nga si Senyor San Miguel Arcangel sa Tangub City Global College TCGC grounds. Sa maong kalihukan nga gitambungan sa mga opisyal sa syudad, nagpasigarbo ang mga partisipante pinaagi sa makusog ug makapadasig nga sayaw na nagpakita sa kultura, talento ug pagkahiusa sa kabatan-unan. Naangkon sa Tangub City Central School ang unang pwesto isip kampyon, gisundan sa Maloro Integrated School nga nakadaog sa ikaduhang pwesto, samtang ang Lorenzo Tan Memorial Central School nakakuha sa ikatulong pwesto. Ang kompetisyon gihimi aron paligunon ang panaghiusa o pasindunggan ang talento sa mga estudyante isip kabahin sa pagsaulog sa mahal nga patron na Senyor San Miguel Arcangel. Kini si Panfi Blasila Forque para sa Yanong Balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Dagang salamat, Panfi. Sentro ang halad sayaw pasalamat sa pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Miguel Arcangel. Alang sa dugang kasayuran, ato kining saksihan. Usa sa nagunang kalihukan sa kapistahan ni Senyor San Miguel Arcangel, mao ang halad sayaw pasalamat nga nahimong sentro sa pagsaulod ni adtong Setyembre 29, 2025. Gisalmutan kini sa nagkadaiyang sekundarya ug kolehiyo nga mga tulunghaan sa syudad sama sa Lorenzo Tan National High School, St. Michael's High School, Northwestern Mindanao State College of Science and Technology, Tangub City National High School ug Tangub City Global College. Ang maong kalihukan usa ka halad alang kang Senyor San Miguel Arcangel nga nagpasiugda sa debosyon, pasalamat ug panaghiusa sa katawa sa Tangub, pinaagi sa makusug ug mabulukon nga sayaw. Kini si Rica Mabaso sa Yanong Balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. Congratulations, Leslie Grace Zamora of Barangay Mantik, gikoronahan isip binibining Tangub 2025. For more, let's watch this. Sa usa ka gabi nga puno sa kahayag ug katahom, gipahigayon ang binibining Tangub 2025 ni adtong Setyembre 27, 2025 sa People's Gymnasium. 55 kandidata ang mipasundayag sa abilidad, estilo ug kaisog sa usa ka prestihiyosong kalihukan sa syudad. Gitambungan kini sa mga opisyal sa syudad,
Mga bisita, giila nga personalidad sa pageantry, lakip na si Miss Philippines Earth 2025 Joy Barcoma. Ang mga hurado, usa ka kombinasyon sa inila nga modelo, beauty queen ug eksperto sa Q&A. Human sa hugot nga kompetisyon, si Leslie P. Zamora sa Barangay Mantik gikirunahan isip binibining Tanggob 2025 ug midaog usab sa tulo ka major awards, mao ang Miss Photogenic, Best in Play Suit ug Best in Evening Gown. Gisundan kini ni Janali Esther Saba sa Barangay 5 is a first runner-up. Melody Catalba sa Barangay Salimpuno isip second runner-up. Princess Casey Baguio sa Barangay Isidro Ditan isip third runner-up. ug si Casey Rocio sa Barangay Bungabong isip fourth runner-up. Ang binibining Tanggob nagpamatuod nga kini dili lang kompetisyon sa katahom, kundi usa ka plataporma sa kababayen-an nga adunay kusog, kahibalo ug kasing-kasing. Kini si Rica Mabaso sa yanong balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. OKM Group, kampiyon sa Tanggob City Hip Hop Invitational Competition. For more, let's watch this. Niadtong Setyembre 19 gipahigayon sa People's Gymnasium ang Hip Hop Invitational Competition nga giapilan sa mga grupo gikan sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Gipasaugdahan sa lokal nga pagamhanan ang kalihukan nagtanyag og plataporma sa kabatan-unan aron ipakita ang ilang talento, kahanas ug panaghiusa pinaagi sa hip hop dance. Napuno sa kusog ug estilo ang entablado sa pagsundayag sa mga grupo sama sa Smoke Ranger, The Company N, The Superiors, Hype Boys, One Cup, S7210, CX Crew, Selecta, OKM Teens ug OKM. Ang OKM gikan sa Oroqueta ang nagkuha sa unang pwesto, nasundan kini sa The Superiors gikan sa Tanggob City nga nakuha ang ikaduhang pwesto ug The Company N sa Uzami City nga nakasiguro sa ikatulong pwesto. Ang maong kalihukan nagpamatuod nga ang hip-hop dance dili lang sayaw, kundi selebrasyon sa kultura, panaghiusa ug talento sa kabatan-unan. Kini si Panfi Blasel Alforque para sa yanong balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Dagang salamat, Panfi! ABC Day 2025 nagpakita sa panaghiusa o panaghugpong sa 55 ka mga barangay sa syudad sa Tanggob. Alang sa dugang detalye, ato kining paminawon. Malampuson nga gipahigayon ng Association of Barangay Councils or ABC Day niadto Setyembre 18, 2025 sa People's Gymnasium. Diin nagkahiusang tanang cluster gikan sa cluster 110 nga naglangkob sa 55 ka barangay sa Dakbayan sa Tanggob. Usa kini kadakong kalihukan nga napasiugda sa panaghiusa, pagpasigarbo ug kalipay sa matag barangay. Gisugdan ang maong selebrasyon pinaagi sa usa ka misa nga pagpangaluhan ni Reverend Father Jerry Lawrence Tautuan nga mao ang pare sa St. Michael's Parish Church. Ang maong seremonya nagpahinumdom sa tanang nitambong nga ang tinuod nga kalampusan sa kalihukan dili makabot kung walay pag-ila o pagpasalamat sa Ginoo. Human sa misa, nihatag og mainitong pag-welcome si Honorable Mildred M. Macunaw, ang ABC Federated President. Sa iyang pamulong, iyang gipasidungog og giila ang tanang barangay officials og personahe nga nitampo og naghatag og panahon aron mahimong malampuson ang ABC Day 2025. Misidlak usab ang selebrasyon pinagi sa modern dance competition, diin gipakita sa matag cluster ang hilang kahanas sa sayaw ug talento. Ang People's Gymnasium napuno sa kasikas ug kusog sa pagpasundayag nga naghatag og dakong kalingawan ug inspirasyon sa tanang nitambong. Lakip usab sa mga highlight ang kalihukan sa Search for Mr. and Miss ABC Day 2025 nga gisugdan pinaagi sa makalingaw nga glass dance. Ang maong kompetisyon naghatag og higayon sa mga kandidato nga ipakita dili lang ang kaanyag apan usab ang ilang kumpiyansa sa kaugalingon ug kahanas sa presentasyon. Sa kinatibuk-an, ang ABC Day 2025 nagpakita sa panaghiusa ug spiritual nga panaghiusa sa tanang barangay. Usa kini kadakong pahinumdom nga ang pag-alagad sa katawhan dili lamang nakabase sa formal nga buluhaton, apan kinahanglan puslanon pinaagi sa gugma, kalingawan ug pag-ila sa Ginoo isip sentro sa tanang buhaton. Kini si Panfi Blasel Alforque para sa yanong balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Dagang salamat, Panfi! Asenso Tanggob Marathon 2025 nagmalampuson! For more, let's watch this.
Niadtong Setyembre 21, 2025, gipahigayon ang Ascenso Tangub Half Marathon 2025 isip kabahin sa pagpangandam sa kapistahan ni Sr. San Miguel Arcangel. Giorganisar kini sa Adrenaline Productions, uban ang suporta sa Provincial Government of Misamis Occidental ug Local Government of Tangub, ubos sa liderato ni Governor Henry S. Waminal ug Mayor Ben Canama. Daghang runners, gikan sa lain-laing lugar ang misalmot sa 6K, 10K, 16K ug 21K categories alang sa lalaki ug babayi. Sa 21K, nag-una si Eric Chapseror sa Men's Division ug Art Joy Teregosa sa Women's Division. Sa 16K, mipakita sa kusog si Marlon Pabilaran sa Men's category ug Rachel Batal sa Women's category. Sa 10K, nag-una si Elbrin Neri o Giselle Sugalang. Samtang sa 6K, mipakita sa abilidad si Excel J. Ricaborda o Crizel Jane Lutero. Dako usab ang tabang sa event partners o sponsor nga nagpalig-on sa kalampusan sa kalihukan. Ang Ascenso Tangub Half Marathon 2025 nagpamatuod nga ang sports dili lamang kompetisyon kundi usa ka paagi sa pagkadasig, kahimsog, panahiusa ug gugma sa lungsod. Kini si Rica Mabasa sa yanong balita sa Ascenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. Southern Philippines College, kampiyon sa 2025 Intercollegiate Basketball Tournament. For more, let's watch this. Puno sa kadasig ang People's Gymnasium niadtong Setyembre 15 hangtod 16 atol sa Intercollegiate Basketball Tournament nga giapilan sa 8 ka kolehiyo gikan sa rehiyon. Sa championship nagsangka ang Southern Philippines College or SPC o ganama si ST sa usa ka tensionado nga dula. Human sa ilogay sa puntos napildi sa SPC ang ganama si ST sa score nga 70-58 ug gikoronahan isip kampiyon uban sa 40,000 cash prize. Nakadawat usab og 30,000 ang ganama si ST isip second placer, 20,000 ang Liceo de Cagayan University isip third placer ug 10,000 ang MSU Main isip fourth placer. Ang tibuok kalampusan sa kompetisyon dili lamang nasukod sa puntos o premyo kundi sa dakong suporta sa local government unit of Tangub, mga estudyante, coaches ug tanang misaksi ug nanambong ug misiporta. Usa kini ka selebrasyon sa talento ug disiplina nga nagpamatuod sa gahom sa sports sa paghiusa ug pagdasig sa kabatanunan. Kini si Panfi Blasel Afarque para sa yanong balita sa Ascenso TV, una ang Ginoo. Daghang salamat, Panfi. Para sa tuang feature story, Honorable Eddie S. Gomez ang bag-ong konsihal sa Dakbayan nga gisaligan sa katawhan. Alang sa dugang detalye, let us watch this. Si Honorable Eddie S. Gomez natawo ni ato September 16, 1971. Usa siya kayano nga mag-uuma og mamumuo. Bisan pa sa kalisod sa kinabuhi kaniadto, nakahuman siya sa pag-eskwela ug nakakuha sa kurso nga Bachelor of Elementary Education. Nakatukod siya og malipayon nga pamilya uban sa iyang asawa nga si Elisa Gomez ug sa ilang tulo ka anak. Ilang gibarugan ang panaghiusa ug pagtinabangay nga mo'y usa sa iyang kusog sa pagserbisyo sa katawhan. Niadtong 2010, misulod siya sa politika isip barangay Kagawad. Human niini, napili siya nga barangay kapitan sulod sa duha ka termino. Apan, dili sa yun ang iyang pagsugod. Siya mismo nakapangutana siyang kaugalingon kung makaya ba niya ang mas dako nga responsibilidad. Tungod sa pagsalig ug pagsuporta ni Governor Henry S. Waminal, Congressman Ando Waminal ug Mayor Ben Canama, nahagit siya nga mosulod sa mas lawom nga serbisyo hangtod nga nahimong city councilor. Usa sa iyang giatubang nga hagit mao ang pagsalig sa katawhan. Grabe gyud ang pagsulay, bisan unsaon ni mapabuhat og sakto, naagyo uban nga mo question iyang giingon. Apan wala niya tuguti nga kini mahimong babag. Gipakita niya pinaagi sa tinud-anay nga buhat nga limpyo ug sinsero ang iyang tinguha sa pagserbisyo. Tungod niini, nakabot niya ang suporta sa mga tanggubanon. Karon, isip konsihal, siya maong chairman sa Committee on Environmental Protection and Natural Resources, Fisheries and Aquatic Resources, ug Legislative Monitoring and Oversight. Usa si iyang giuna maong pagpadali sa ayuda alang sa mga mag-uuma ug paghatag og suporta sa mga mananagat. Ano usab niya, ay padayon ang mga programa nga makatubag sa tinuod nga panginahanglan sa komunidad. Sa tibuok niyang pagpanerbisyo, dili gid niya kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo. Gi-allowed sa Ginoo nga malipayon ka. Apan siguruha nga ang imong kalipay dili makapasakit ug dili makapasala sa uban, iyang pahimangno. Gikan sa uma hangtod sa serbisyo publiko, ang iyang istorya nagpamatuod nga ang tinuod nga leader dili lang makita sa titulo kundi sa matinud-anon nga pag-alagad ug pagpakabana sa katawhan. Kini si Rica Mabaso sa yanong balita sa Ascenso TV, una ang Ginoo.
you so much, Rika. Kapitan Bustamante sa Barangay Kanyangan, tinuod nga serbisyo, tinuod nga gugma. Alang sa dugang detalye, let's watch this. Sa Barangay Kanyangan, Tangub City, usa ka ngalan ang nagbarog isip simbolo sa matinud-anon nga pagalagad si Kapitan Mario R. Bustamante. Sa usa ka lider nga gihigugma sa iyang katawhan tungod sa pagkamatinud-anon, pagkamatinabangon ug tinuod nga gugma sa barangay nga iyang gisilbihan. Natawo siya ni adtong August 11, 1969 ug karon 56 anyos na. Luyo sa iyang pagka-lider, usa siya ka mapinanggaon nga amahan sa upat ka anak. Matod pa sa iyang pamilya, si Kapitan Mario usa ka buutan o masinabtanon nga amahan. Kini nagpakita nga iyang gugma dili lamang limitado sa komunidad, kundi ilabi na sa iyang kaugalingong panimalay. Ang iyang pagserbisyo sa katawhan misugod at adtong 2002 sa dihang napili siya isip Barangay Kagawad. Sa halos 2 ka dekada, ipakita niya ang pagkamatinud-anon o pagkugi sa pag-alagad. Hinungdan nga sa tuig 2023, gisaligan siya sa katawhan nga mahimong kapitan sa Barangay Kanyangan. Paglingkod niya isip kapitan, dali siyang may pasiugda og mga proyekto na naghatag og dako nga kaayuhan sa komunidad. Niadtong 2025, iyang gipanguluhan ang pagtukod og infrastruktura sama sa barangay ug elementary steel tank, renovation sa stage sa elementary school o pag-instalar sa mga laboratory sink sa high school. Sa aspeto sa kahayag, kayuhan sa komunidad, iyang gisuportahan ang pag-instalar og solar lights sa mga dapit nga nakinahanglan. Naghatag usab siya og pinansyal nga tabang alang sa renovation sa atop ug ceiling sa high school. Usa sa labing gipasiugdahan nga proyekto ni Kapitan mao ang pagtukod sa health center ngadtong 2024, uban ang suporta sa lokal nga pagamhanan. Kini naghatag og mas duol ug epesyenteng serbisyo medikal alang sa mga residente sa barangay. Ilawom usab sa iyang liderato, nagtukod og Cox Culvert nga nagtugtong sa Barangay Kanyangan ug Barangay Tagiti nga nagpaayo or nagkapaayo sa accessibility sa koneksyon sa komunidad. Sama sa ubang leader, dili malakayan ang mga pagsulay. Usa sa pinakadako niyang giatubang mao ang kakuwang sa pundo aron matubag ang dagkong panginahanglan sa barangay. Gi-question usab sa uban niyang mga tao ang kapasidad sa iya isip leader. Apan bisan sa kalisod ug kakapoy wala siya mihunong. Sa tanang higayon iyang gihatagan og prioridad ang pagtabang sa mga katawang labing nanginahanglan, ilabi na sa pinansyal nga aspeto. Bisan pas man sa hagit, nagpabilin sa Kapitan Mario Bustamante nga usa ka lider nga nag-alagad dili tungod sa obligasyon sa posisyon, kundi dili tungod kay tinud ang iyang gugma sa komunidad, ang iyang kinabuhi ug pagpaningkamot nga nagpamatuod nga ang liderato dili makita lamang sa mga pulong kundi labi na sa mga buhat. Kini si Panfi Blasa Laforque para sa Yanong Balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Dagang salamat, Panfi! Luxmundi Minute, napud kita karon. TCGC nagpahigayon og Faculty Development Seminar sa Pedagogical Strategies. For more, let's watch this. Nagpahigayon ang Tangub City Global College or TCGC sa ikaduhang sesyon sa Faculty Development Seminar ni atong Setyembre 26, 2025 sa second floor VIP Lounge. Ang tema sa maong seminar mao ang Pedagogical Excellence, Principles, Instructional Design, and Assessment. Ang tumong sa kalihukan mao ang paghatag og modernong pamaagi sa pagtudlo, pagpahugot sa kahibalo sa instructional design ug pagpalambo sa assessment practices sa mga magtutudlo. Pinaagi niini, mas napalig-on ang kalidad sa pagtudlo sa TCGC aron masiguro nga makahatag kini og dekalidad nga edukasyon nga motubag sa nagkalain-laing panginahanglan sa mga estudyante ug magpadayon sa ilang panata sa academic excellence. Ang seminar gipahigayon isip kabahin sa padayon nga inisyatibo sa kolehiyo alang sa pagpalig-on sa kapasidad ug kahana sa mga magtutudlo. Para sa Luxmundi Minute sa Yanong Balita sa Asenso TV, Regine Balasi, una ang Ginoo. Learning Resource Center sa TCGC nagpahigayon og seminar workshop sa proper citation ug source credibility. Let's watch this. Nagpahigayon og seminar workshop ang Learning Resource Center or LRC sa Tangub City Global College Activity Hall ni adtong nakalabayng Setyembre 23, 2025 uban sa temang How to Cite Sources using APA 7th edition and Finding Credible Sources. Mitambong sa maong kalihukan ang mga estudyante nga naka-enroll sa research courses.
Ang seminar workshop gitumong aron mapalig-on ang abilidad sa mga estudyante sa husto nga paggamit sa citation o pagpili sa kasaligan nga sources alang sa ilang research papers. Gipahinumduman usab ang mga partisipante nga magdala sa ilang kompleto nga manuscripts aron masusi ug maripaso isip bahin sa ilang requirements sa klase. Ang kalihukan usa ka paagi sa TCGC aron masiguro nga ang mga estudyante makakat-on sa tukma nga kalidad nga pamaagi sa punuki-duki. Para sa Lux Mundi Minutes sa Yanang Balita sa Asenso TV, Jaira Malyao, una ang Ginoo. Thank you so much. Hello sa itong mga viewers diha karon nga ganahan kaayo og juicy veggie drinks. Atong saksihan ang tipik pangkusina nga ihatod kanato ni Doc Dion ug ni Ma'am Flor. Hi, hello mga kakusina! Maayong adlaw kanatong tanan. Ani-ano usab kami para maghatag kaninyo og usa ka special pero yano, barato, lamian ug labaw sa tanan, masustansya nga mga food o drinks recipe. Kini ang Yanong Balita. Tipik pangkusina! Hello, Maria Floripe. Hi, hello, anak Dion. Ano sab kita mag-share. Atong i-share karon sa tuang mga kakusina ang usa ka refreshing drinks para sa ilahang mga kids and kids at the heart. Alright, usi tawag sa ato ang refreshing drink karon, mother. So ang atong i-share sa ilaha karon, anak Dion, usa ka veggie drinks. And of course, naadiri ang ato ang mga sagol ni ini. Naatay hiniwa nga pipino, naatay carrots, naatay lemonsito, nasatay honey, and of course, ang ato ang ice nga pampabugnaw sa ato ang refreshing drink. Okay, di na to kalimtan ang tubig. Natas sa tay tubig, anak. Yes. So, ang proseso, ani, is simple lang kaayo, mga kakusina. Ato, kung naamoy blender, i-blend lang nato ang ato ang veggie. Atong iuna ang pipino. So, Wow. gi-chop na ni siya daan. I-chop na siya. Okay. And then, atong i-add ang ato ang Carrots! Wow! Okay, Carrots. perfect, mother, no? So, it is very rich in vitamin A, good for the eyes, especially sa tuwang mga bata. So, sa gulan na atong idugang atong tubig. Atong tubig. That's it. And then, yung tabunan. Wow! And then, i-on na to ni siya until nga fine. Hala, no, mother? Okay, so, ano lang siya? Perfect. So ato lang ato siyang gi-blend to extract the juice sa cucumber o sa carrots. And then sa laon na siya. Ano na siya? Simple ra kay no? Dali ra siya himuon. Kaysa paimno na to ato ang mga anak o kana bitang mga powder juice. So maghimo na lang ta. Especially nga affordable naman pud kaayo ang atong ingredients. Okay, enough na siguro ni siya. Oh, pwede ra siya dilihot doon. So i-extract na to siya maayo, ato siyang i-mash. Dayon. Imong i-add ang limonsito. Tangi. Magbutang tag limonsito. Isago na lang nato diri ang honey kay nabutangan na siya ice, di na nato ma-stir. Di na maukay. Okay. So, honey akong gigamit dili ka tong sugar. Pero kung wala pud mo'y sugar, wala mo'y honey mga kakusina, pwede na pud ang white sugar, gamay lang, pang to taste lang siya. So kamo na ang mag-adjust no sa amount sa inyong sugar or sa inyong honey, depende sa inyong gusto nga gitam ison. Okay, so this is it. Cheers! Cheers, mother! Lami. So refreshing. Yes! Hangtod sa sunod nga higayon! Kini, ang Yanong Balita. Tipik pangkusina! Bye-bye! Hangtod sa sunod nga episode mo.
naka-experience na baka kita o medyo nagsakit-sakit ang ato ang mga joints o kanang gitawag nila og arthritis? Atong saksihan ang tipik panglawas nga ihatod kanato ni Ma'am Fam. Let's watch this. Hello mga loves! Welcome to Yanong Balita, Tipik Panglawas Edition! Mga loves, kaya arthritis ba ka? So, dili mabala ka kay si Ma'am Fam muhatag og tips ug tambag para malikayan ka na. So, unsa ba gayud ang arthritis? Ang arthritis usa ka kondisyon sa pagpasabot nga naay sakit, paghubag o pag-minus ang paglihok sa joints or lutahan. Dili kini usara ka sakit, apan grupo kini siya nga klase nga nagrambigit sa lutahan. So unsa may hinungdan sa arthritis? Daghang klase nga arthritis, apan naa kini siya pipila nga posibleng hinungdan. Una, ang pagkatigulang. Ikaduha, genetics or kaliwat. Ikatulo, infection. Ikaupat, autoimmune diseases sama sa rheumatoid arthritis. Ikalima, ang pagdaghan sa uric acid nga maoy mahimong gout arthritis. Ug ang ikaunom, ang pagadaot sa atoang lutahan. So unsay atong buhaton para malikayan ka na? Malikayan nato ang arthritis. Una, dili ta pagpasobra sa atong timbang or overweight. Kaya ang ato ang tiil ug tuhod kung bugat atong lawas dili makaya. Ikaduha, ang pagkaon sa sakto nga pagkaon sama sa pagkaon og prutas og utan. Likayan nato ang pagkaon og parat ug mga pagkaon nga taas og uric acid sama sa sardines, beer ug mga internal organs. Ikatulo, mag-exercise kada adlaw aron lig-on ang atong mga joints or lutahan. Ikaupat, likayan nato ang infection, likayan nato ang bakterya nga mosulod sa tuang lutahan. Ikalima, paglikay sa bisyo, so bawal manigarilyo o moinom nga makahubog. Ikaunom, dili nato kaayo abusaran or haguon ang atong mga joints. Mga loves, ang arthritis dili na gyud mapungan kung tungod sa ato ang edad. Apan kini mapagamay ang sakit o ang damage kung kita mag-amping o magkinabuhing hapsay. Hinaot og mga loves, naghamong nakatunan sa akong mga tips or tambag bahin sa arthritis. Bye! See you next week! Hello sa itong mga viewers nga mga girl lalo or mga ladies diha karon nga medyo conscious kaayo sa siko nga medyo itom na or lagum na. Atong paminawon ang tips pampaputi gikan ni Ma'am Bernice. Hello mga box, mga te, mga call. Aniya na pod kita sa atong tipik pampagwapa. And for today's tipik mga box, naguol ba ka kay lagom og itom kay kag siko og tuhod? Ayaw kabalaka adto na kitay barato, simple og sayon nga solusyon para ana. Mugamit lamang kita og ang atong lemon. So dili ni siya kalamansiha nga kana makita na to sa atong mga tugkaran, but lemon siya katong yellow nga dako. So kaning lemon naa ni siya natural bleaching agents para maputi ang imong skin. At the same time makatabang pud ni siya tangtang sa imong dead skin cells para limpyo og hayag ang imong panit sama sa imong siko og sa imong tuhod. So unsa ni buhaton mga box? Very simple ra gyud kaayo. Magkuha kag isa ka medium size nga lemon katong dako ni yellow. You cut it into half, tungaon nimo, and then imong ihinay-hinay og bagnod sa imuhang siko or sa imong tuhod ang lemon. Pabili nimo siya og 5 minutes sa imong skin, and then pwede na din nimo siya banlawan gamit ang bugnaw na tubig or pwede ra sad medyo warm na tubig. So
there you have it. Very sayon na kayo atong steps. After ana, butangi og lotion para moisturize ang imuhang siko or imong tuhod. And then, humana. Mo to imong beauty tip for today. So, unsa pa may imong gihulatan mga box, mga te, mga calls, sulay na kini sa inyong balay. Pero timan ipod, nga dili dapat mo gamit aning lemon if medyo na kay samad sa imong siko or sa imong tuhod. Ug ayaw siya ipadugay og maayo, 5 minutes lang yun. So, see you sa atong next tipik. Pampagwapa. Bye-bye! Hello sa itong mga subscribers sa Yanong Balita newsletter. Grab a copy ani niya, no? And then, naagyapon tayo section sa sulod nga tigmo-tigmo. So, sa inyong mga answers, pwede na to i-send, no? Sa 0963-753-7836. So, ato ang first 5 callers, adunay madawat nga cash prizes. And then, keep posted po ta sa ato ang FB page, sa City Documentation Office, sa DX City 106.5 FM Tangub City, ug sa Asenso TV, ug tutok ta kanunay sa Channel 16 sa Unique Cable, kay naadiha ang ato ang Asenso TV. Labi na ang ato ang Yanong Balita sa Asenso TV. And of course, sa DX City, Radyo Pilipinas 106.5 FM. Alright, para sa ato ang views and feedbacks this week from Nilin Quijado, Olita. Congratulations, Mayor Ben, ug sa mga kauban for the successful event during Tangub City Fiesta. Glory to God. Ugika ni Cherry Lynn, no? Thank you so much, CMO family, ug sa akong guwapa nga head, Ma'am Pangging. Salamat, ma'am. Salamat pud kaayo ni Sir Darrell, Ma'am Ruby, ug ni Mayor Ben sa pagdawat nako diri sa LGU, ug sa akong mga guwapa ug gwapo nga kauban diri sa Siao office, ug sa tanan-tanan. Salamat sa tanang kalipay, everyone. Ugika ni Norma Cedromi, thank you Mayor Ben Kanama sa imong paghatag ug higayon sa tanang mipanaw ni ining kalibutan. God bless Mayor, ang Ginoo sa kanunay maanaa kanimo. Ug gikan ni Rosemary Zoilo Lagaret, salamat Mayor Ben sa pagduaw sa akong amahan nga mipanaw na dinhi sa kalibutan. Ug gikan ni Maclean Pontelias Hortilano, your dedication to our community is truly appreciated. Happy birthday, Ma'am Ruby. O gikan ni Langging de la Cruz, atong mayor walay pahulay ug naay patay tua ni dua ug naay mga event na apod, kun naay hudyaka na apod. Mayor, sakto jud ka nga mahimong amahan sa Tangub. Very proud jud mi nimo, Mayor. Okay, para sa inyo ang views and feedbacks para sa next week atong mabasa, you can PM me sa Breathless Maricel, pwede pod sa Maricel Nueva, pwede pod no, sa City Documentation Office. Para sa ato ang pakulo o papremyo this week, number 1, kinsa man ang kampyon sa sayaw sa Panaghiusa 2025. Number 2, kinsa ang atong featured city councilor this episode. Number 3, unsa ang tipik panglawas nga gi-share ni Ma'am Fam. Para sa ato ang mga answers, let us call or text this number 0963-753-7836. Inyo makita sa screen, no, ang number nga pwede ninyo i-text ang inyong mga answers. Pwede pod mo message sa Breathless Maricel or sa Maricel Nueva, pwede pod sa City Documentation Office. Congratulations sa itong mga winners last episode. Mao kadto ang atong mga balita, mga updates, mga kasayuran nga angay natong masayran
kay kini adunay kalabutan sa atong pagkamisamisnon, magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Daghang salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw ug pagtan-aw. This is Yanong Balita sa Asenso TV. Diri sa Tanggob, una ang Ginoo, sa kanunay. Ako po si Maricel Mercader Nueva, saying, amping kanunay and be happy. Veggie drinks. Kini. Pressing drinks palagi. Uy, yung pagang veggie Ay, pasagdahin na lang tatugod. Hello mga box, mga tenga Lala ko Pasok sa top 3 sa sayaw. Sa sayaw din na. Balik. Di kaya na to ang pagkaon nga parat. O katang, nabuang, katang. Pasok sa top 3 sa sayaw sa panaghiusa. Panaghiusa ang dinotablo. Siya nga mga recipe. Madayon taan eh. Mga pressing drink lagi. Ha? Okay ni ang yan. Kini, mapagamay ang kasakit o may sa mga